Amazing kayo ang grace ni Lord. So ngano man gyud nga gihisgutan man ang grace. Gani kung ang simbahan karon wala nakasabot sa grasya kanang simbahan na wa pag nakasabot sa kaluwasan nga gihimo sa Ginoo. So gikan pa sa sinugdan ang tao bisag unsa pa yang himuon di gyud siya mahinlo. Di gyud siya maluwas. Naagyapon ang kahugaw. Nya tungod ra gina sa grasya sa Ginoo na luwas mo nang amazing kaayo ang grace ni Lord. Imagine ang hari nga naghimo sa langit ug sa yuta mo nanaog nagpalansang sa cross para nimo. So mao na ang pagpakita sa grasya sa Ginoo. Gipaningot ng huyop direk hangin. No? Hindi na ta pwede pakantahon, maghuyop na lang tatanan, pwede ra gyapon. So, diretso na ta mga igsuon tungod kay importante kaayo gayud nga sa atong nga kinabuhi mas mapasidunggan gyud ang Dios dili ang atong kaugalingon. Humanata. O gituyo gani sa Ginoo nga kuanta kanang tawag og naay i-quarantine karong makabaton tag time diha sa Ginoo. Kining tawo mga igsuon og naa siya sa dakong makalilisang nga mga panghitabo. Grabe ang iyang kahadlok. O gani tungod sa iyang kahadlok puro na lang Ginoo, Ginoo. Lord, Ginoo. Pero sa mga panahon nga murag maanad na pod, mayon ang murag naanda na lang ba ang mga panghitabo mo na nga mo luag na pod ang kining pagsalig pagtuo sa tawo diha sa iyang buhing Dios. Salamat, my love. Lovers of my life. Lover. Ikaduha to sa Ginoo. Ang Ginoo man joy pinaka number 1 mga igsoon. Matthew chapter 12. Ebanghelyo sa Matthew chapter 12, 22 to 32. Matthew chapter 12, 22 to 32. Manindog ta. Matthew chapter 12 verses 22 to 32, may pipila katawo nga midala ngadto kang Hesus og usa ka tawong giyawaan nga maoy hinungdan sa iyang pagkabuta og pagkaamang. Giayon ni Hesus ang tawo busa nakasulti na siya og nakakita. Natingala ang mga tawo og nangutana sila, siya na baka ang anak ni David? Sa pagkadungog niini sa mga Pariseo, sila maingon, nakapagula siyag mga yawa, kay yawa man sab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul maumay naghatag kaniyang gahom. Nasayod si Jesus sa ilang hunahuna, busa maingon siya kanila, ang nasod nga magkabahin-bahin og magunay pag-away, dili mulungtad og dugay, og ang nagkabahin-bahin nga lungsod o panimalay, dili mutunhay. Busa ko ng usa ka pundok sa gingharian ni Satanas, makig-away sa laing pundok sa iya ragyapong gingharian ni Satanas, nagpasabot kini, nga nagkabahin-bahin kini. Unya, unsaon man paglungtad niini. Matod ninyo nakapagula ako yawa, kay si Beelzebul naghatag kanako og gahom. Kun mao kana, kinsa may naghatag og gahom sa inyong mga sumusunod aron pagpagula kanila. Ang inyong mga sumusunod mao ang nagmatuod nga kamo nasayop pag-ayo. Dili si Satanas kundi ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako og gahom sa pagpagulag mga yawa og nagpaila nga kini miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Walay makalungkab sa balay sa usa ka taong kusgan og makakawat sa iyang kabtangan kundili una niya gapuson ang maong tawo. Kung mahimo na niya kini, anha pa siya makakuha sa mga kabtangan. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, og ang dili mutabang kanako, pagtigom, nagpatibulaag lang. Tungod niini, sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo, bisan sa unsang sala nila, og sa bisan unsang sulti nila, nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan, batok sa bala, sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo,
apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon or bisan kanusa. Magampo ta mga itagkaalam sa Dios. Langit nun og makagagahom namo nga Amahan, imo kami nga katawhan og imo hasabni nga mga mensahe. Ingon ka sa imo mga pulong ang imuhang mga anak mamina og kanimo. Salamat o Dios nga among nakaplagan sa kinabuhi Ginoo ang paghigugma sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Tudlo usab kami sa pagkinabuhi sumala sa among mga madungog. Ug tabangi kami nga niining maong adlaw o Dios, mas masabtan namo pag-ayo ang trabaho sa imong balaang espiritu sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Himua ang tanan nga puno sa pagtuo ug dili puno sa kaguol ug kabalakag kahadlok. Himua ang tanan nga puno sa imong presensya ug sa imong mga pulong dili sa mga garbo ug sa mga pagdumot. Tuliron mo ang among kinabuhi pinaagi sa imong mga pulong. Nang imong mga pulong o Ginoo mao karon ang sumbanan nga mohaom ang among mga pagkinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ug tuguti nga walay makapasipala sa imong balaang espiritu karon niining kabuntagon. Walay gahom sa kangitngit aning dapita apan ang mga milagro nga gikan sa aman manghitabo karong adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesus. And thank you Lord ang imong ngalan mapasidunggan niining kabuntagon. Salamat Amahan ing among pagampo imong nadawat ug ang tubag niini Ginoo amo usab nga madawat sa pangalan lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Amen ug amen. Mga panglingkod tang tanan, so, karong adlaw mga igsuon, maghisgot ta sa trabaho sa Holy Spirit, the work of the Holy Spirit. Kadaghan kayo mga tao nga wala kasabot. Daghan sa mga tao nga igo lamang nag-angkon og moingon nga nakaila sa Ginoo, mituo sa Ginoo, pero sa pagkatinuod lang, wala nila nailhi ang Diyos. Wala nila nasabti ang pagpamuhat sa Ginoo. Munang magpabilin sila nga nag-angkon nga nagtuos Ginoo pero ang ilang pagkinabuhi wala na subay sa kabubuton sa Ginoo. Nasabtan na to. So nining pipila ka mga higayon nga gihatag sa Lord sa ato atong paningkamutan nga masabtan nato pag-ayo ang work sa Holy Spirit sa kinabuhi sa tawo. Now, sa sinugdan nagbuhat ang Dios gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Gibuhat niya ang tanan, gibuhat niya ang tawo aron mao imong dumala sa tanan niyang kabuhatan. Pero ang gibuhat sa tao, nagpakasala. Sa unsa nga paagi sa pagsupak sa sugo sa Ginoo, sa pag-ingon niyang ayaw. Ngano gud kaha nga ang gidili mao man po'y nindot lami. No? Kining sala mga igsuon og di pa na lami way mugukod ana. Na kining atong lawas kanunay ning nangandoy og nindot lami. Pero sa pagkatinuod lang ang imong gipakanindot or kanang lami para nimo mo'y muguba sa imuha. So, sa pagpakasala sa tawo, wala na ilaing plano ang Dios unsaon nga ang tawo ma-recover gikan sa pagpakasala, gawas sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Pag-ani sa iyang bugtong anak ni agi sa maong proseso. No? Pag-edad niya og 30, nagsugod siya sa iyang buluhaton, nagpabautismo siya sa 30 ang iyang edad. And after that, nagpuasa siya sa 40 kagabi, 40 kaadlang, way kaon-kaon, way inom og tubig. Human siya nagpuasa, gitintal siya. No? Munang ayaw ka kaingong, yes, nabaptize na ko, hadlok ng yawa na ko, tintalon ka inig kahuman. So wayan, tinuod ba itong imong desisyon? O niya, pag abot na human sa temptation, nidaog siya, kay wala man siya na ilalom sa gahom sa kangitngit, ni-resist man siya, iyahang gibalibaran ang tentasyon, iyang gisalikway, nisukol siya. Unya, human niya na, nagsugod na siya gwali. Ang una niyang gitudlo, ningon siya, biyai ang imong sala og pagpasakop na kamo sa Dios. Kinsa iyang gisultian ani, tanan nga mga taong nagtuo Ginoo. Sa lakton nga pagkasulti ang mga tao nagtuo pero wala nagpasakop sa Dios. Munang ningon sila biyai ang sala o pagpasakop sa Ginoo. Unsa di ay ang gingarian sa Dios pagkamatarong. So walay problema ni og asa kang simbahan tanang simbahan imuha na. Pero kung napanimo ang sala nagpasakop ka sa kangitngit, sa gahom sa kaaway, sa gahom sa demonyo, sa gahom ni Satanas.
Then panahon na ni giawag ta sa Dios nga motalikod ug mobiya sa mong pagpakasala aron mahisakop ka sa gingharian sa Dios nga maong pagkamatarong nagkasinabot na ta. Amen ba? Now karon sa mga gimbuhaton sa atong Ginoo mga igsuon, kay gipadala man siya, after that nalansang siya dito sa cross. Human siya nalansang dito sa cross, gilubong siya og nabanhaw sa iyang pagkabanhaw, niingon dito pagsulti, nga mukayab na siya og sa diyang mukayab na siya iyang giingnan ang iyang mga tinun-an. Nga magpadala siya sa iyang balang espiritu nga mao ang magtatabang. Iyang ipadala ang balang espiritu. So, ang balang espiritu, ang iyang trabaho, mo konbiktar sa tawo sa pagtudlo kaniya nga kini sala ayaw ni buhata kini ang matarong. Unsay gamiton sa balang espiritu ang pulong sa Ginoong Hesus. Muna ningon dito sa Ephesians nga ang pulong sa Dios espada sa espiritu sa Dios. The sword of the spirit. Nga kung tintalon ka na ay espada nga imong ikabalos. Ikapanalipod nimo. Munang imposible kay na mga taong moingon nga naaman ako ang balang espiritu unya walay pulong sa Dios. Unsa ka na nga espiritu, iya baka na sa Dios. Nganuman, sa dihang naa na nato ang balang espiritu, mao ni siya mo gamit sa mga mensahe nga atong nadungog, mo pahinumdum nato ayaw nagbuhata, nakabalo na kas kamatuoran. Ayaw naghimua, di ba nadungog na nimo, nabasa na nimo. Di ba ingon ana? Kung imong tan-awan ang tawo karon, naan niya ang gitawag og relihiyon. Pero kung imong susihon nako ayo, unsay naas yang una-una, unsay naas yang kasing-kasing, unsay gigukod, unsay pangandoy niya, puro sala og mga kalibutanong butang. Dinhi nato nasakpan, nga nahimong walay kapuslanan ang pangalan sa pundok. Nasabtan na to? Mo bitaw nga kung ang tawo, nagkinabuhi siya unsay gisulti sa mga pulong sa Dios, plus ang balang espiritu na aniya, wala siya gikahadlukan. Bisan pagkinsa na silang mga Parisiyo, na silang mga Sadusiyo. Nakaron, usa sa mga trabaho sa Ginoo, ang paghimog milagro. Unsa man ganong gikinahanglan mang muhimo siyang milagro, tungod kay dunay mga tawong nagkinahanglan og pagmatuod. Nga kung tinuod ikaw anak sa Dios, dunay gahom. Mangitabo ang mga ingon ani. So mao nga sa laing bahin ang Dios gusto niya nga ang iyang anak mahimong hingpit nga gawas nun gikan sa pagkaulipon sa yawa. Atong gibasa karon nga dunay usa ka gidemonyohan nga mo'y hinungdan sa iyang pagkaamang o pagkabuta. Kanang di ka makasulti, di pagyug kakita mo kinalisudan eh. So ang gihimo sa Ginoo, iyang gipadlas ang demonyo. Mo ni atong gibasa karon. Unya samtang nagbuhat siya ani, dunay mga relihiyosong tawo sa iyang palibot. Tanawa ha, ingon ang verse 22. Unya may pipila ka tawo nga midala ngadto kang Hesus og usa ka tawong giyawaan nga maoy hinungdang sa iyang pagkabuta og pagkaamang. Kanang di pa ta kamaong musultis pulong sa Ginoo ngadto sa uban. O kanang wa ta kakita sa kamatuoran kay nabutaan tas mga butang aning kalibutana. Nabutaan ta sa salapi, nabutaan ta sa mga pangandoy kailibgon sa mata. Nalimot ta nga kining tanan biyaan nato ug ang kamatuoran mao ang wala pa nato makita nga atong adtuan. Munang gisaad sa Dios nga mubalik ako sa pagkuha kaninyo aron kung asa ako tua usab kamo. Pero nalimbungan nabutaan ta ani mga butang sa kalibutan, then ikaduha giamang ta. Kabantay ka ana? Giamang ta sa pagsulti sa mga pulong sa Dios ug sa kamatuoran, apan gihimo ta sa yawa nga tabian sa mga chismis. Sakto ba dili? Sakto na. Munang kinahanglan gayud nga masabtan nato ni pag-ayo. Ningon diha natingala ang mga tawo ug nangutana sila. Okay, gipagula man eh. Giayon ni Jesus ang tawo busa nakasulti na siya og nakakita. Kisa ba dihay gatuon nagsultis pulong sa Ginoo? Kinsa man dihay nakakita na sa kamatuoran? Kaniadto mga igsoon, nga adyo ko'y prinsipyo nga maghuna-huna kung kami ragoy luwas. Kining amo mo'y tinuod, kining among sakayan. Ang mosakay aning relihiyon na luwas na. Sa wa pa ko'y relasyon sa Ginoo relihiyon ray ako naangkon. Ing anak ko manulti.
Unya nga akong panghuna-huna, ang tanang mga taong nasakop sa laing simbahan, impyerno na ni sila. Pero sa diha nga nadawat na ako ang Ginoo sa akong kinabuhi, ang balang espiritu naa sa kasing-kasing, didto pa nimo mahibaw-an. Nga ang kamatuuran di ay dili ang simbahan, kundi dili si Ginoong Hesus. No? Ang Ginoo, mag-unsa man ang mga relihiyon kung wala mianhi ang Ginoo. Sapagkat tinuod lang sa wa pa ni Anis Kristo naa na may mga relihiyon. So kung wa ni Anis Kristo mag-unsa man ang mga relihiyon, walay mahimo. Gani gipasagdan nila ning mga taong galubog sa sala, gipasagdan ang mga tao nga naglubog, nga naggapos sa gahom sa kangitngit. Sa pag-anhin ni Kristo, iyang gitudluan, gipadlas niya ang mga demonyo, gibuhian sila nga nangagapos sa gahom sa kangitngit, gibuhian sa Ginoo. Ang gibuhat sa Ginoo nga namatarong na karon ang tawo ug ang nakahinggawas na siya sa gapos sa yawa, nahimong gikasinahan sa mga taong walay nabuhat. Mga kabantay ka mo ani kasimbahan na ay mag-istorya-istorya dito. Mga hala, apil-apil lagi na siya ng hallelujah, praise the Lord. Mga hala, ato-anto lagi na sila. Ang pangutana, kato sila nang lutos nimo, naaba to sa simbahan nila adlong Domingo. Way siguro panagsarang abrihan ang simbahan. Munang magprangkahan na itaan tungod kay ang imong kaluwasan di magbase sa bisan kinsa, ikaw og ang Ginoo mo'y nagsabot ana. Si Ginoong Hesus mo'y nagpalit nimo sa iyang dugo. So dapat masabtan nato na pag-ayo. Ningon diha pagsulti sa verse 24, sa pagkadungog ni Hesus sa verse 23, natingala ang mga tawo og nangutana sila, siya nabakha ang anak ni David. Sa pagkadungog ni Hesus, sa pagkadungog ni ini sa mga Pariseo. Unsa to ni mga Pariseo? Mga relihiyosong mga pangulo. Ningon diha sila miingon, nakapagula siyag mga yawa, kay yawa man sab ang nagtabang kaniya og ilang pangulo nga mao si Beelzebul nga may naghatag kaniya og gahom. So ilang gipasangilan sa Hesus nga si Lucifer or si Satanas ang naa sa sulod ni Hesus. Unya ang demonyo nga gipanlayas diwindi la. No, ilang gipasangilan, ni submit ni tuo to niya kay mas gamhanan man ang naa sa sulod niya. No? Laina kay mo ikaw Satanas, hawa Satanas. Unya kisay gipahawa, si Satanas. Ha? Mura ka gasugo-sugos imong kagalingon, ikaw Jonas, gabarog ka diha hawa diha. Okay, mawa ko. Nganong ilang gipasangilan ang Ginoo ani tungod sa kasina. Kanang wala kay gibuhat pero na kay utok. Unya ang uban wala kayo'y function pero mas daghag na himo. Tungod sa gahom sa balang espiritu. So nasina nakakaron. Ngano man ning siya may mahimong ilado tungod ani. Kami wa na minailahan, di na mi respetuhan. Ngano man ni siya nga mag-jersey ra man gani ni. Kaming nakaingon ani ning among suot, balaan kayong tanawon, di na mi respetuhan. Dili pwede mga igsuon nga babalaan ratag ko sa kaadlaw. Nya sa laing mga adlaw tuas tungitan, tuas madjungan. No? Nya mo tawag dito, oy, di ay alagaran dire kay hapit na ni mabugto. Wa diha kay tuas madjungan. Nya klaro na kayong gisulti na dire kana mga butanga, mga kahilayan. Ako dili jud ko way lipod-lipod ni, way pugong-pugong ni kay nga atong kinabuhi duwaas demonyo kundi ta magseryoso. By the way, hindi ka magpagamit sa Ginoo, wa na lang mo gamit nimo ang demonyo na. Sigurado na. Kay makasulod gawas siya sa kinabuhi sa tao kung ang tao dili magpagamit sa Ginoo. Ingon diha sa verse 24 sa pagkadungog ni Hesus sa mga Pariseo, gipasangilan niya nga naay demon si Jesus. Unya, siya ang hari sa mga demonyo, ang naa sa sulod niya. Sa verse 25, nasayod si Jesus sa ilang huna-huna. Kisa may naghuna-huna dihag bahaw. Kay gigutom na. Sige, nasayod ang Ginoo na ang huna-huna. Nasayod ang Ginoo sa ilang mga huna-huna ug miingon siya kanila. Ang nasod nga magkabahin-bahin og magunay og away dili mulungtad og dugay, pasidaan is atong nasod. Dagandagan ka og natural na kontrapartido, pero humana ang eleksyon, di magsuportahay na ta. Di kay, puro na lang
mabungkag ta. No? Moingon ang usa magtukod tagtulay, ang usa pod ang vice, moingon ang vice, gubon ta ng tulay. Kay makaagi ang COVID. No? So dili gyud na mulungtan. O niya palain, ug ang nagkabahin-bahin nga lungsod or panimalay dili matunhay. Munang ampo nato ang atong mga pamilya. Di kay motambang hinuon tas kaaway nga maguba atong pamilya. Niya palain 26. Og kun ang usa ka pundok sa gingharian ni Satanas makig-away sa laing pundok nga iya ra gyapon ni Satanas, nagpasabot kini nga nagkabahin-bahin kini. Unya unsaon naman paglungtad niini. Mo ni mga pag-ampo sa mga leaders sa Old Testament. Moingon sila, Lord, paawaya ang among kaaway. Di samtang sulungon ang mga Israelita, inighapit na sila moabot sa dapit sa mga Israelita, hain man mga Israelita, mag-unay na sila away o pinatyanay. Inig, sulod na sa mga Israelita, ilang makita ang ilang mga kaaway nga nag-unay na puro napatay kay gaunay away. So munigi pasabot sa Ginoo nga kung si Satanas, makig-away pod sa lain niyang pundok, di mabungkag sila tanan. O kanang butanga maoy dili himuon ni Satanas nganuman. Ang pundok ni Satanas hingpit nga nagkayusa. Ang mga Christian raning magbahin-bahin. Eman kani atong himuon, kani atong himuon. Nga kana man. Kani dapat. Yeah, perfect unity na sila kay nganuman. Ilang gusto nga gubon, tayugon ang tanan nga mga katawhan sa Dios. Tanan nga mga pagpamuhat sa Ginoo ilang gubon. Nya karon gipasangilan man si Ginoong Hesus. Munang iyang gipasabot nga magbungkag unta kung mauna siya. So ningon diha, verse 27, matod ninyo, nakapagula ako giyawa, kay si Beelzebul naghatag kanako og gahom. Kung mao kana kinsa may nakahatag og gahom sa inyong mga sumusunod, aron pagpagula kanila ang inyong mga sumusunod, mao ang nagmatuod nga kamo nasayo pagayo. Pareho man mi gibuhat sa inyong mga tinun-an. Niyo ka nakapagula og yawa sa ato pa sila pod nakapagula og yawa pinaanggis demonyo. Pinaanggis tabang sa yawa. Nya kaimo man silang tinun-an, de unsa man ka? Ini ang Ginoo mga igsoon og musulti na ay wisdom. Nasabtan na to? Munang og naay manghingalan nimo bisag unsa, ingna dayon si Jesus ganay nganlag Beelzebul. Sige unsa pa imong hingalan nako? Maot ka unsa pa? Isaiah 39, wonderfully made. Psalms 139, wonderfully made. Unsa pa lain? Wakay kaalam. God choose the foolish to shame the wise. Thank you. Igamit sa Diyos ang mga way kaalam pagpakaulos mga maalamon. Unsa pa imo isulti? Grabe no? Ang tinuod lang, kini mga tao nga naay nahimo, mo na ginakasinahan. Nga makakita kag tawo nga kulang sa kaalam, unya mo'y gigamit nga mo'y tagdumala, mura kag kung ako pa'y naa diha. Digi pa kaulawan ka kay usahay kining kaalam maghatag maggarbo. So di man gusto ang Ginoo garbo. Bahalag way kaalam basta way garbo kay matudluan. Amen ba? So layag tudlo nang nay garbo di mo ay sabada kaya na ko ni. Kung kinahanglan nimo. Di ba tama? So, padayunon nato ningon diha pagsulti, dili si Satanas kundi ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako gahom sa pagpagulag mga yawa nga nagpaila nga kini miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Kisay naghatag mga igsuon? Kisay naghatag sa gahom nga nakahimog milagro pinaagis pagpagula sa mga yawa? Ang balaang Espiritu. Nakaron, dihay panahon nga gaaway-away ang mga relihiyosong tao o ang mga tinunan sa Ginoo. Pero wala sila nakapagawa sa demonyo. Nga kung sabto na to pag-ayo, galalis-lalis mo diha, pero pareho mong way hinungdan. Munang wala ta na tao, aron makiglantugi kabahay relihiyon. Sagdi na, tanang relihiyon, ipapanag-iyas mga tao. Pero kung wala na sila or kita dili ta magkinabuhi sa unsay gitudlo sa balang espiritu, ang magdumala sa atoa ang demonyo. Kadi man ka magpadumala sa espiritu sa Dios. So nag-away-away sila, nagdebate og kinsay insakto nila. Ang problema,
Kay kung wala ang Espiritu sa Dios sa usa ka tawo, wala na siya sa kamatuoran. Bisan pag na-memorize niya ang Biblia, bisan pag nagluhod na gikas ilang balay abot sa simbahan, pag wala niya ang Holy Spirit, wala niya ang kamatuoran. Number one nga trabaho sa Holy Spirit, because we're studying today the work of the Holy Spirit. Number one ngayon trabaho, mo display siya sa gahom sa Dios sa pagpaila nga ang Ginoo nagsugod na sa paghari. Pag magsugod naghitabo ng mga milagro, it means ayaw kumpiyansa kay naa ang presensya sa hari nga mo'y naghimo sa langit ug sa yuta anang dapita. Amen? Sabta na to? So ningon si Lord, dili ang yawa naghatag na ko gahom, kundi dili ang balang espiritu. Muna nga sa atong pag-ampo, giawit pa gani, come Holy Spirit, fall on me now. Nahinumdum ko mga igsoon nga dito sa Negros, bisan ang mga baboy gipang deliverance. Ang trabaho siya, pagpangawat, paglaglag o pagpatay. Gisudlan niya, ginay mga demonyo nga nanulod sa mga mananap. Unya mo'y hinungdan nga nagdaot sila, di sila mga on. Unya, nadasig ang pastor nga, sister, mo bisita ko sa inyo ha. Tilawan na to ang gahom sa Diyos atong iampo. Basig masurvive pa na. Kaya nang gamay na, naniwang na ang mga hayupa na nagsakit. So mo to nga gipang ampuan, gipang hasta mga hayop ma-deliverance. Hello? Nga kamo diha, nagnegosyo mo ka ng inyong negosyo, iampo sa Ginoo. Lord, maghalin og daghan. Ayaw. Kanang, tagpila man ang magic sarap. Tag 3 pesos. Niya imahimog tag 6. Di na maayo. Di ka pa na inas Ginoo na. So, ing na maghalin og daghan, dili kay magpaginansya og tag-as, kay di ta pa na inas Ginoo. Amen ba? No? Wa naman po kayo muduol nimo kay ato mas ato na lang ko dito kay mahal kayo. Inga na. Katong mga naghayupan ni ampo na inyong mga hayupan. Lord, pinaagi sa imong balang espiritu, magasanay ni mo, daghan eh. Kunya, og magkinaon sa pod, ay pagbasula si Lord. Lord, nagampo ko mo daghan na sa manoong. Ana, no? Okay, napa? Mga panarbaho tanan nato, kinahanglan na siya og mga pag-ampo. Nganuman, tungod kay kung wala nato ang kamatuoran, bisag unsay naa nato, malimbungan tas kaaway, kaya niyang gubon, kawaton og hilabtan. Munang ampo gyud ta sa kanunay mga igsuon. Ingon si Lord sa pagsulti, walay makalungkab sa balay sa usa ka taong kusgan kung makakawat sa iyahang kabtangan kung dili niya gapuson ang maong tawo. Kung mahimo na niya kini, anak pa siya manguha sa kabtangan. Naman kay tinaguan dihang milyon-milyon sa bangko. Di na malungkab. Pero ang buhaton sa yawa, gapuson kaniya og balatian. Sigurado. Kagusto na siya pangawat sa imong salapi. Gapuson kaniya og balatian. Manang kanta sa My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. Ingon ang doktor nga pila ka months na lang mawala na ang imong tingog kay naa siya cancer sa tutunlan. Mawala na ang imong tingog. So unsaon naman na aron nga ang iyang ministry pagdayeg man. So nagsulat siya kanta. Sunod niyang pa-check, wala na ang iyang cancer. Pero before ana, na-testingan pa nga mo gasto mo pa doktor, mo pa chemotherapy, mga tanang mga paagi, tanang mga vitamins. Kung kita dali naman kitang limbungan, na po sa Facebook, ang tambal sa COVID, saging, hurot pa lang sagingan. Ni-post na pod, kalamansi, hurot pa lang kalamansi. Ni-post na pod nga ang tambal sa, dali ragyog ka ita. Sultian ta mo kagabi sa among Bible study sa Pundok Family. Ningon si Ginoong Hesus, naayo ka tungod sa imong pagtuo. Ginoo, may makaayo na to. Gamiton lamang niya na nga mga doktor, mga tambal, mga sadya. Pero kung wala siya, wa tay mahimo. Nasabtan na to na? So, sadya nga naayo siya. Suwat siya sa mong kantang, there is none like you. I want to praise. Gusto ba kong magdayeg? Imagine kang makuha imong tingog. Sinyas na lang og suwat. Laser pod magdayeg sa Ginoo sige pa kag sinyas. No? Unya, ningon diha mga igsoon, dunay milagro nga nahitabo.
Ingon siya sa verse 30, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag lang. Hello? Kana mo yung kang ayog atos among church. Ayog atos among church. Nagpatibulaag. Or ikaw ba'y mo babag? Unsa may imong trabaho? Nagpatibulaag. Kay di man kamo tabang sa panagtigom. Gihangyo ni Lord, gidasig ni Lord ang katawan nga magtigom. Aron pagpasidungog sa iya, pero imo mang ayaw. Ayog ato. Batig mo ato pagka sa among tigom, ha? Grabe kayo ta. And verse 31, tungod ni ini, sultihan ko kamo ang mga tao mapasaylo bisan sa ilang mga, sa unsang mga sala nila, ug bisan sa unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Unsay gipasabot ani? Ang pag-ingon ni Lord nga di mapasaylo kay nagpasipala sa balang espiritu. It means kay ang balang espiritu nagpakita og milagro aron nga motuo, pero kay ang ilang butang-butang nga kini giyawaan mo nang nakapalayas og yawa, ilhanan man to nga wala sila'y pagtuo. Unsa may trabaho sa Holy Spirit? Hikapon niya ang kasing-kasing nga motuo sa Ginoo. That is why mo perform siya ang miracle. Makakita ka sa miracle, while nagtanaw ka sa miracle, ang imong kasing-kasing tandugon sa Holy Spirit, aron ka motuo. Pero ang problema ani nila, bisag naan nas ilang atubangan, bisan pa siguro sila mo'y namatay, unya gibanhaw, di gyapon sila motuos, nagbanhaw nila. Mo'y nga gyapon, nakabanhaw ka na ako, kaya naman kayawa. Grabe ning pagpanginsulto nila. So, ang pag-ingon diha nga nakasala sa Holy Spirit, it means pagpakita nga dili gyud sila motuo. Ang sala nga dili mapasaylo kanang di ka motuo sa Ginoo. Kabalo man ka ang tanan na pasaylo tungod las dugo sa Ginoo. Nganong di man ka motuo niya? So di gyud ka mapasaylo. Mauni ang nahitabo. Tungod sa ilang dili pagkamatinuhuon sa Ginoong Hesus, hinungdan nga ila na lang gibutang-butangan. Now listen to this, ang trabaho sa Holy Spirit naa usab buhaton niya karon. Human nato mabati ang mga pulong sa Dios, pero murag yapog dili magtotoo ang atong pagkinabuhi kana pagpanginsulto na sa Holy Spirit, pag hinulsol og tuuhi ang Ginoo samtang buhi pa ta. Nasabtan na to? So karon gipasabot og ayon ni Lord kining pagpamuhat sa balang espiritu sa atong kinabuhi. John chapter 16. John chapter 16. Sugod tagbasa sa verse 4. Apan sultian ko kamo ni ini aron nga inigbuhat nila ni ini, inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Unsa man mga paglutos, mga pagdaot, mga pabutang-butang, mga pagtamay. Wala kamo sultihin ni ining mga butanga sa sinugdan kay ako uban pa man kaninyo. O karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod ba nga mas makaayo kaninyo, nga biyaan ko kamo, kay kung dili mo anhi kaninyo ang magtatabang, apan kung mo biya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unsay gipasabot ni Jesus ani ngadto sa iyang mga tinun-an? Ang balaang espiritu. In verse 8, unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang sala, og sa pagka-matarong, og sa silot. Pailhon sila sa ilang mga sala, kay wala man sila mo tuo kanako. Na mauna ni. Ang dili pagka-matinuohon ni Ginoong Hesus. Mauni ang sala nga ipaila sa balang espiritu. Munang giingon nga di gyud mapasaylo. In verse 10, og pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako samahan og dili na kamo makakita kanako, og pailhon sila sa silot, kay ang nagmando niining kalibutan na silutan naman. Gipadala ang Holy Spirit aron magtatabang sa atoa. Munang kami kung magwali mis pulong sa Ginoo, wala ang Holy Spirit kawang ning among pagsagit-sagit ani. Kung mangadto kami sa mga kabalayan, kay maghimo tag mga gathering, prayer meeting, kung dili kami dasigon sa Holy Spirit, kay wala ang Holy Spirit, wa na hinungdan ang among gipangbuhat. That is why ang tanan natong buhaton, nangandoy ta nga naa ang balang espiritu mag-uban ka nato. Imposible kayo ang tao makabaton o kausaban kung wala niya ang balang espiritu.
tanan na lang gitudlo simbahan iyan ang buhaton. Tanan nga itudlo sa tao iyang buhaton, pero wala na siya makita nimong kausaban kung wala niya ang balang espiritu. Kaya ang balang espiritu mag-awhag ka nato nga mahimo tang magtutuos Ginoo, karon kay magtutuo naman tas Ginoo, mahadlok na tang mubuhat og sala, kaya nga atong gituuhan mo silot. Now, ingon ang verse diretso ta sa verse 12. Daghan pa unta kayo ako gisulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Kabantay ka anang daghan kay kag sulti unta kabahig mga kamatuoran pero kaulion na. Kabantay mo ana? Gusto pa unta nimo ba nga kung makasabot ni kaayo kay wa nay panahon. Kaulion naman. Sao man na? So ingon si Lord misulti, daghan pa unta ko isulti. In verse 13, apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, mao na ni. Katong giingon nga kung wala nimo ang Espiritu sa Dios, wala ka sa kamatuoran. Bisan pag mayong kang among relihiyon, mao'y kamatuoran. Kung wala nimo ang Espiritu sa Dios, luoy kayo ka. Nalimbungan ka sa imong kaugalingong panghuna-huna. Because ipadala ni Lord ang Espiritu sa kamatuoran, nga maong balang Espiritu. Asa man ni magpuyo ang balang Espiritu? Sa kasing-kasing nato. Munang ningon dito sa 1 Corinthians 6:19. Your body, ikaw. O 2 Corinthians? 1 Corinthians. Ikaw ang templo sa balang Espiritu. Puy-anan sa balang Espiritu. Munang wala na taan yung mga paghubog-hubog, mga bisyo, mga bisan unsa. Kaya niingon dito, ang muguba sa templo sa Diyos, gubon sa Diyos. Nga kini mga butang nga makaguba man ni sa ato Nasabtan na to na, ingon diha, inig-abot sa Espiritu Santo sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Mayang bisag basa-basa kag Biblia, wala nimo ang balang Espiritu, maglisod kag sabot. Nga naman, tawhanon na daan. Nga patoy giingon nga, katong Galales kabahin atong foundation sa simbahan. Ito to? Kami may una, kay kining among simbahan gitukod ni Kristo. Niyon sa siya, og dinhi niining bato. Wa kasabot. Kisa may bato nga gisgutan, katong gitindugan nila. Siya. Aning nga pangalan, mo nang ingon dito si Peter, si Jesus ang bato nga gisalikway, nga mao ang patukuranan. Muingon pa diyong ang relihiyon mo bato? Wa ka gets. Nga nung si Pedro, Simon man to gihimong Pedro. Tungod kay si Pedro maoy ni confess nga ikaw ang Misaya, ligong batong patukuranan. Karon Pedro, karon Simon, Pedro na ka. Usa nang Pedro, precious, mahalon nga bato. Limitado na daan, gamiton pang bersikulo pagsirado sa prinsipyo. Ang kasing-kasing garbo ang nanubo. Munang maingong, wa pa ganita katugkad. Saan pa katugkad nga wa kay gatuon? Wala gani na paminaw. Wala na sabtan pag-ayo. So, ingon diha pagsulti. In verse 14, ang tanan nga iya sa amahan, ako busa mo ingon ako, nga dawaton sa Espiritu Santo ang akong ihatag kaniya, og isugilo niya kini kaninyo. So, ang Holy Spirit mo unay magtudlo sa ato Usay gamiton niya ang iyang pulong. Kaya ikaw mismo magdungaw-dungaw ka, hindi ka kasabot. Imagine since Monday, nagsigig ko struggle, Lord. Kaya sometimes si Lord silence, magpaabot pa ka, unsa man ang word. Unsa man. Daghan na kagibasa, kaya suwat-suwat pag sa iwali. Pero mangutaw, Lord, unsa may word. Unsa may isulti, unsa may pulong. Kaya ang balang Espiritu, maghatag og word, og may magtudlo, gamiton ra ang pulong, gamiton ra ang musulti. Munang kung moingon kang naigo man lagi ko, wa ka naigo. Kini mo'y unang naigo. Kay sayang kayo magwali ko, waday ko'y apil. O sa kamaray mga langit, di ko pwede. So para nato ang tanan nga mensahe nga atong madungog. Na ako, gigo ni pastor, kay gahubog-hubog pa ko. Kanang nas imong tapad, nahubog nas Facebook. Nanas imong likod, nahubog nas uyab. Kanang nas imong atubangan, nahubog sa garbo. Gatuo mo bino ray makahubog. Munang kita tanan mo na igo gyud kay siya, may ragaw ni simba ni.
Pastor, naadyo ko'y imbitahon pastor nga mo simba to aron maigo. Aron matudluan. Nya ikaw, usa may plano nimo? Tuara. Nga ang bata, tinuod yun na. Nasamta na to? O, karon. Ang trabaho sa Holy Spirit, magtudlo sa dalan. Kaganina, ang iyang gibuhat, nag-convict sa tao, nga himuong magtotoo mo, tandog. Pinaagis pagpakita og milagro. Dinhi sa itong gisgutan karon, siya maoy mutudlo nato, subay sa dalan sa kamatuoran, pinaasubay sa pulong sa Dios. Kanang sige kag atog simbahan, pero imo pag kinabuhi, wa na subay sa pulong sa Dios, bakak na. So, kini mo yung atong standard sa pagkinabuhi, gintabang sa balang espiritu, mabuhat nato ni. Kaya kung ikaw ra, di mo kaya, nag-ingon man ang Biblia, di na ko manglibak, promise, di nagyog ko. Pag abot dito, tamis man ang libak, murag chocolate. Di galaway po ka, o di ka kalibak. So, tungod sa tabang sa balang espiritu, mabag-o ka, pinasubay sa kamatuoran, nga mong iyang pulong. Kaya maumani ang gamiton sa Diyos. Yung sabi nila, kay haba-haba ng dila. Imong dila, gikan nito spurok 2, abot, diris spurok 5. O sige, pasabot na, grabe katabian. No, gajaging ra sa yung buntag na uli sa yung hapon. Aw sa yung gabi Nga naman, tanang balay, gikag purok 2, abot purok 5, gichismisan. Kinsay gipanabi, si Jonas. Gichismis, jaging ray tuyo. Pero naghapit-hapit sa panimalay, murag tagamansa-sa. Jaging ray tuyo, sige, o naay tagamansa-sa abang giingong. Papriso, palayason pag yun siyang balay. Kaya ang gisigin niya, chismis o gibutang-butangan, maoy tag-iya sa yuta nga iyahanggi. Puyan. Karon, di. Mayingon di, pagsulti nga, wala ta sa kamatuoran. Malagmitan ra ba pod, nagtuo ra ka nga, mas dool-dool pagkukupos sa Ginoo, kay kada Domingo naman ko simbahan. Mas dool-dool ko no sa Ginoo. Unya mag-Bible study na or usay pangalan ana sa uban sa ato Bible study, sa uban mga cell group, sa uban prayer meeting, sa uban mentoring, sa uban discipleship, sa uban cluster unsa pa nandiya. And then inighuman, maglibak. Kasi na nga igo diha ingong amen, angkon na lang ni God. Di ra bawa ba natago dire. Mag-dismiss, maglibak. Okay ra nang mag-istoryahanay ta, kung atong kan si kuan ba? Mao ni iyang mga kuan, atong banintabangan og ampo. Ato siyang iampo. Okay ra na. Pero makakana siya mauta lagi, uy. Munang di ko ganahan anak niya kay kuan. Kabalo ba po kang naidi ganahan nimo? So tanang tawo na ganahan niya, naapoy dili ganahan, nagkasinabot pa ta. So, next. Unsa pay lain nga gusto ni Lord nga ipaabot sa ato kabahin sa pagtrabaho sa balang espiritu mga igsoon sa atong kinabuhi? Sa Acts chapter 1 verse 8. Ningon si Lord sa Acts chapter 1 verse 8, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom. Akong usbog basa kay murag nalingaw pa ang uban. Ningon ang Biblia, apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamog. Sa pagbaptize ni Jesus, ni kunsad ang Holy Spirit, ingon si John, daw sa lampati. Nya karon pa sa nginlan nga gahom sa yawa ay hinungdan nga nakapalayas og demonyo. Grabe ni sila, no? So ningon si Lord, sa pagkunsad sa balang espiritu, diya kaninyo makadawat kamong gahom, mahimo kamong akong mananangyaw. Musulti. Ngano kang maulaw, mga putang mahadlok, tang musulti pulong sa Ginoo, no? Kay basig inong kalay na di kang tinuuhan. Pero manugilon ta sa mga sayop sa uban, way ulaw-ulaw, balag padadag supina pagkaugma. Kung manglibak ta, kung ichismis ng mga tao, mga igsoon, di ko ganahan o pulong sa Ginoo. Kung imong ingnon nga, ayo, pwede ming musangyaw sa pulong sa Ginoo. Bisir ba ko doy, nakoy lakwon doy, anto lamang sa kuansa. Pero ngayon ang ayo, nakoy ichismis nimo. Hoy, dali, dayon ba, pagkape.
Mga chismusog, chismusa, pakapihon. Mga lalaki, di bagay na itong tabian kayo ta. Nindot rag matabian kayo ta sa pulong sa Diyos. Kaya kung tabian kayo tao niya dili sa pulong sa Ginoo, mura lagi kag laki. Mura kag laki, ana. Kung laki ka, o niya, chismuso ka, mura kag laki. Kamu na'y bahala, saan na pagsabot. So mahimo kamong akong mananangyaw, or mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa Samaria, o sa tibok kalibutan. It means, nga bisag asa kadadon ang imong isulti ang Ginoo. No? Nikita ni, oy, praise God, nasiminto na gyuning among kalsada. Di kay, lapuka po niwa, tarong ha? Sa maning, wag, na si mami, kasigir may plano. Bantay kita may paninglon na kita ato. May nalang may muagi diha. Asa ni agi, tigdala may tinapay, tagsa ka supot, niya mong ibilin anang na nagtrabaho diha sa kalsada. Kaya kita ba yay muagi? Sige, ikaw may sulduan dito pagpainit. No, masayahay ni Igor ang muagi kaysa atong kapainit. Nya sunod na pod, magdala ta hangtod karon. Buhaton na gunata itong saad kay murag paninglon na taana. Bisag asa ka, musulti ka. So ang trabaho daw sa Holy Spirit, muhatag ni mo gaho, plus mutudlo ni mo kung sa mga pulong nga imong ipangsulti. Nga kung chismis ang imong isulti, espiritu na sa demonyo, nga naghatag ni mo mensahe, nga dautan ning tawhana, kay kining tawhana, mauna. Kay kung ang balang espiritu na sa itong kinabuhi, ang isulti na ito, makapaligon sa uban, makapadasig sa uban, dili makaguba sa uban. Dili makahatag kasakit sa uban, dili Diba? Oh, pastor, expression na lamang. Bisag expression na lang, kinahanglan nato na mabago. Naay akong lula nga, ang iyang expression, mga igsuon, musulti og yawa. Tanan na lang, musulti gina siya yawa, bisag mga mi. No? Iyang tawag sa kanang magsuon man na sila sa akong apuhan, duha ka apuhan. Ang ilang tawganay sa usag-usa, toy. Toy ba, toy? Ano po kang na toy? Nahinomdom ko, nagkaon mi ana. Nya nakakita siya nga ko'y sudan. Na malikas. Pero dili ito pamalikas, expression ra niya. Pero kinahanglan man ang matangtang kay gapos man na sa kaaway. The moment nga ito nang isulti, mag-glorify, mahimaya ang demonyo. Ningon ang usan akong apuhan, yawa puning bata toy, wa po'y sudan. Expression ra na, pero kinahanglan ng mabugto, maputol na. Dali kitang makasultig buang, tama? By the way ha, na iba nga conservative kayo nga di ko nung pwedeng ipangsulti na, di pwede isulti. Isulti kay arong mabadlong. Manghingalan ka aning tawo og hayop. Kabayo kang iro kang ngana. Kinahanglan na siya mabago. Kay wala na nakatabang ang tao malikon, gani nakapaguol pa na. Kaayo ra nimog tawag-tawag sa nanguyab pa kang my love, honey, my dear, my darling. Nya naminyo na mo, nagkuyog na mo, napulo, katuig nakasala sa nimo, hinganlan na nimo siya kulay hinungdan. Bato-bato sa langit, merise. So, naakas kasuko, mayong kang, way, hinungdan layas, pero iniglayas, nganong nilakaw. Pastor, iampo nga mo balik. Ikaw mo iampo, ikaw ka palayas. Naghandong nabunalan ron ba? So, apan mo kunsad kaninyo ang Espiritu Santo, madawat na to, amen ba? O nadawat na gani na to, munang nagkato na tagbuhat sa matarong. Kani ato mga igsuon, kinsa maning kontra sa Ginoo, mga nagsunod sa balaod, ilabi na ning mga sabatarian. Sabat ba? Observing the Sabbath. Sadducees and Pharisees. Gani, wala na sabti pag-ayo. Kagabi ang amang gihisgutan, mga igsoon, Leviticus chapter 15. Nga kung ang babayi, naabdan sa iyang binulan nga pagdugo, monthly period, i-isolate siya 7 days. Inigkawala na siyang dugo, mag-ihap paglaing 7 days, usa pa siya makauli, sulod siyang panimalay.
Bati pa gani siya makauli sa sulod sa iyang panimalay, muadto una siya maghalad usa. That is why, ang babae nga 12 na katuig nga siging nag-agas ang iyang dugo, nalayo sa iyang pamilya, way musulti niya o way mutagad niya for 12 years. Ug di pod siya kaduol sa templo sa presensya sa Dios kay dili pwedeng moduol ang mga tao dito nga hugaw. Ningon siya siyang kaugalingon kung makahikap lang unta ko sa sidsid sa Ginoo, mahinlo ako, mamaayo ako. Og nituyo gayud siya suot-suot, tingali nagtabon pa to siya kay kung masakpan, mag-contact tracing man gayud. Kaya ang Biblia, ang Leviticus nag-ingon man, nga ang makahikap sa iyang nalingkuran or sa iyang naigdaan or mohikap niya or muduol sa iya nahugawan, i-isolate pog 7 days. Murag COVID ning mga kababayinan kaniadtong naay binulan. Karon nasabtan nato na? Wala. That is why nasabtan nato pag-ayo nga ang iyang mga minahals kinabuhi, dili niya makauban, nalayo niya, siya nalay maglungag, siya nalay magluto para sa ilaha. Kinipod siya nga naay kakahugaw kay nagabtan sa iyang pagdugo. Siya na po'y maglungag, siya ray magluto. Dili sila pwede maistoryahanay, wala sila maglainon siya mo ang mga Hudiyo, tagurhan ni ilang puyanan, ilang balay og payag para kung naay hugaw, naay maabtan sa pagdugo, lainon dito. So unsay wisdom, kahugawan maoy nagbabag sa ilahang relasyon nga di sila pwedeng magdugol. Nga kung sabto na to pag-ayo, ang sala mao'y nagbabag sa atoa, nga ang Ginoo na siya'y plano, dili mangitabo, pero kita usab, gusto tang moduol sa Ginoo, pero di ta kaduol kay naay kahugawan nagbabag. Niduol siya sa Ginoo og nihikap. Nahinlo siya. Unsay gipasabot? Ang Ginoong Hesus ra mao'y makahinlo sa atong mga kahugawan. Makaduol ta sa Dios Amahan pinaagis iyang bugto nga anak. But nga nung nahitabo man to nga igo ra siyang nihikap sa sidsid dunay milagro kay ang balaang espiritu nagauban. Genesis chapter 1, 1 and 2. In the beginning, God created the heaven and the earth. Verse 2. Ang kalibutan, how ang walay hitsura, way sod, ug ang espiritu naglihok. See? Naanadaan ang espiritu sa Dios. So pagsulti, mutungha ang kahayag, nitungha ang kahayag nga naman, naa ang espiritu. Kining espiritu sa Dios mauni siya ang naghatag og power na adya ang gahom nga manghitabo ang mga milagro nga dili nato makaya. Di nato mabuhat. No? Familiar kayo nga story mga igsoon. Nagidaog-daog, gibuli ang sundalo tungod kay siya ray Christian. Nga tungod kay gisigi siya buli, giyaga-yagaan siya. Giingnan siya sa iyang labaw. Kung tinuod ang imong Ginoo, drive ng sakyanan, pasaka paingon dito ibabaw. Naghilak siya tungod kay nabuli pa siya, pa-drive-on pag siya niya, di siya kamaong mo drive. So ni-drive siya sa sakyanan. Liso niya ni andar, pag-andar ni hinay-hinay, ug dagan abot sa taas, o niya ni parking dito, pagtanaw niya sa mga sundalo, nang hilak na silang ng hapa. Og niingon tinuod ang imong Ginoo. Nga naman, ang sakyanan di ay walay makina. Ayaw jug yaga-yagain ng akong Diyos. Kanang Diyos aning tawhana ayaw yaga-yaga eh. Kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta ayaw na siya hilabti. Imong hilabtan gani ning tawong naggapasidungog sa Dios, dili siya ang imong hilabtan kun dili ang Dios. Kung imo siyang daoton, libakon, butang-butangan, dili siya imong gidaot, gilibak o gibutang-butangan kun dili ang Dios. Remember that Jesus Christ says, napriso ako, wa ko ninyo bisita, agigutom ako, wa ko ninyo pakan, agitugnaw ko, wa ko ninyo bistihi. Ningon si Lord, kanus amang ka ningon ang iyang mga tinuan, kanus amang ka gigutom, kanus amang ka giuhaw, kanus amang ka gahukas. Ningon si Lord, ang inyong gibuhat sa inyong isig kataho, gibuhat ninyo sa kuha. Wala ninyo bistihi itong gipang, so wala ko ninyo bistihi. Wala ninyo gipakaon, gipanggutom, so wala ko ninyo pakana. Munang before tamang judge sa uban, before tamang daot sa uban, before tamang lockdown sa uban, hinumdumi. Nga kung imo nang buhaton, imo nang gihimo sa Dios. Karon magpabaga tagnawong bayaw-bayaw simba sa Ginoo, nga nang daot ta sa uban, nga pagdaot usab nato sa Dios. Dinhi dapat na ay mabag-o sa atong mga panghuna-una. Tungod kay ang balang espiritu naghatag og gahom mga igsuon. Now listen to this kini, mas
mas kuan ni mga igsoon kanang naang padung na ta, mahuman na ta. Kini ang pagbadlong nga gusto sa Dios nga atong makatunan. Romans chapter 8. Romans chapter 8. Chapter 8. Sugod tagbasa sa verse 5. Kay pwede nga ang tao mga igsoon na ang balang espiritu pero di siya mosunod. Mayon ang Holy Spirit ay nagbuhata kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Pero ang imong inod buhata na kay gigutom ka. Wa bitaw kita. Paminaw ha? Verse 5. Kay kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa Espiritu Santo naghuna-huna kanunay sa mga espirituhanong butang. So unsa may atong gisigig huna-huna karon kwarta? Bakuna? Nganus pa kang naibaksino parang wa na social distancing. Murag gihapon. Manaay bakuna ug wala ug wa ka sa Ginoo luoy ka. Verse 6, ang naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon. Apan ang naghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Kasi nangandoy diha kagubot para sa pamilya, Lord, ini uli na mo ron magbatuhanay gyud may kaldirin. Lord, akong pag-ampo ngayon uli na mo ron magsinunto kay may maglambusanay, maghinapakay, magsinggitanay may sa among balay. Nabay nag-ampo ana ron? Tanang pag-ampo sa tao kalinaw og panalangin sulod sa pamilya. Amen ba? Pero manghitabor ana kung ang balang espiritu maunay naa diha. Nganong nagkagubot man kay naghuna-unas butang nga kalibutanon. Number 1, kwarta. Nakaron. Gautang-utang na po ka na niya paganit ay bayraw no sa naman ni nato. Sakdi ko ako nangita. Mulamon ramo, mulamon. Yan na dayon mga pagpangluod. Bahino na dayon ang panimalay, di na matulog sa kwarto ang usa. Bahino na ang balay, apil ang siyar anidoro, gitunga na. Ngano man na, ang tinubdan sa panaglalis mga igsoon, mga kalibutanong butang. Og naay pagkaon, di, thank you Lord, og wa, di, Lord, taga-iyo niya, me. Ay, pagpasalopan ng adlaw. Huh? Ay, pagpasalopan ng adlaw, Lord, naigutom eh. Grabing kagubo tungod sa kakulangon. Usahay pa dyan, mga guol taan ni mga butang. Nung naguol mo po ka ng butang, nga, wala na ganito, kagulaan pa dyan ni mo. Na? Wa pa kapalit og bugas. Nabalakan nas bugas. Gapadung sa tindahan kay mo palit og bugas. Magasto na nako ning kwarta, mapalit og bugas, inig kahurot sa bugas, asa na puga kong kwarta. Sige na lang good, saon na lang. So padayono na to ingon verse 7, busa. Kaaway sa Dios ang tawong kanunay naguna-una sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios og dili gayud siya makatuman niini. Tan-awa ha, unsang paaging makatuman ta tungod sa Holy Spirit. Nagtuo kag kaya nimong ikinabuhi unsa imong nadungog dire kung wala ang tabang sa Holy Spirit, dili. Sa gikaingon ko na, pag ingong ayaw, panghilabot sa uban, manghilabot yung kakay mo'y naandan. Kinalamian kayo ng magchismis, no? Lami kayo imong paminaon bang mag-istoryahanay mo, tulo, opat. Kanya ang inyong istoryahan katong tao nga naa dito. Kana siya ba kayo? Grabe, nasakpan, no? Nagniwang. Nasunod nilang tigom, nagchismis na po sila, nag-agi na po. Oh, tanawa, nanambok. Nasunod, niagi na po, na-straight na ang buk. Oh, tanawa, nangutang. Napariban. Kuan, ambisyosa. Nasunod pag-agi, gapakulot na po rin. Tanawa ng mga tawang di ko hilo na, nabalintong na ning kalibutan. Hilabtanon. Kana mga tawhana, asa ni mo makitaan sa church? Munang kafal face kaayo. Baga kayo ang nawong nga magsigitag pandaot sa mga tao pero naapod ta sa simbahan madomingo.
Nga humanan isulti si Lord, nga ang inyong isulti or buhaton sa inyong isikatawo, inyong ibuhat rin ako. How come nga imong libakon og daoton si Lord? Unya pagkasandi, maayo kay ka Lord, gamahanan ka, labaw sa tanan. Kanang naas imong tapad, naas imong unahan, naas imong likod, sulti ita na ning ilingi na mga baga tagnawong sulti he. Tinuod dili. That is why nangandoy si Lord nga ingon siya sa mga tinunan, magsaulog kamo ani, ayaw butangi og ang tinapay, ayaw butangi og yes kanang pangpatubo. Naghisgot siya kabahig purity sa kinabuhi. Putli nga kinabuhi, maputli ba dayta nga sige tag hinulsol Lord hinlo ako hugasi ko paggawas mamasura na pod. Mo chismis, mo daot, mo butang-butang ipabago sa Ginoo atong huna-huna. Ano man kaulion na ingong amen. Ajoy kaulion na. Ang verse 9 ingon. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa espiritu kung tinuod man ugaling nga ang espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing kadtong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Oh, tan-aw diri tanan. Sige. Kay muingon man ta nga, muingon man ang kada tawo muingon man amo relihiyon mo tinuod kami mo'y una. Pag na gani mo yung kami mo'y una hana limbong na nadaan. Kaya ang Biblia niingon ang nag-una maulahi. Luuya. Luuy kayo. Bisan pag ikaw na una or naulahi ka, or kung wala kay Espiritu ni Kristo, di ka niya sakop. Unsa man tong Espiritu nga gihatag sa Ginoo? Espiritu sa kamatuuran. Bisan pag kinsang simbahan, bisan kinsang tawhana mo duol kanimong mayo, daris amo diri muni sakto. Di ka malimbungan ngano man ang Espiritu sa Ginoo nimo. Di na nimo isyo asa ka magpasakop. Ang isyo, nakapasakop na baka sa Diyos. Munang malipay ko mga igsuon, bisan pa man sa nakalain-laing mga kasimbahanan, magkita mi bisan asa, or adto ba sa mangga. Uy, preacher ka no? Said yes. Nagsige biya kong paminaw sa imong mga wali, kay nami man po kaayo yun ang makasabot, gutag ayo. Na madugay ni mong paminaw, ang imong pagkinabuhi na agyo'y problema, muingon nagyog kang, di ni mao, sa unsay gitudlo sa Ginoo. Kini mga magwalali, ginamit raman ni Ginoo. Iyang pulong o ang tingog sa magwalali, gamito na niya. Pero kinsa man ang trabaho nga muhimo og pagkanbiktar sa kasing-kasing. May mga tao, ayaw duulan na niya, kamandan nina. Nana siya'y hurim-hurim. Nana siya'y gahom. Nana siya'y paminaw pag-ayo. Nganong magpadani man po ka sa tao, pagpadani sa Ginoo. Nganong musunod man po ka sa tao, sunod sa Ginoo. Pag ang tao magsulti siya dili pang Ginoo, din ayaw paminaw. Yung mga atong humno na ni kay matulon na rong ingon siya sa verse 10. Apan, dili na say. Ayaw kuno dadi. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo na sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas, pinaagi or sa iyang pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. You see that? Bisan sa pagbanhaw ang buhat sa balang espiritu. Hindi nato masabtan nga ang tanan natong buhaton kung wala ang Holy Spirit, wala ni pahinungdan. Kani nga church,
Mura nig uga nga kahoy, laya ang mga dahon. Patay nga mga bunga. Kung wala na dinhi ang Holy Spirit. Munang sa ato mga pag-ampo, ayaw kami isalikway, ayaw ipahilayo ka na mo ang imong Espiritu Santo. Ihatag na mo ang kalipay. Kay pag malayo na taani, wala na, bakak na ning atong pagkinabuhi. Ang 12 ningon, tungod ni Ana, mga igsoon, obligado kitang magkinabuhi, dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kung magkinabuhi kamo, nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo apan. Mabuhi gayud kamo kung ang Espiritu Santo, kung pinaagi sa Espiritu Santo, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Sa temptation ni Jesus Christ, dunay tulo ka gipatay dito. Lust of the flesh, kaulag sa unod, pangandoy sa unod. Lust of the eyes, kailibgon sa mata. Mga nindot, mga bulawan, mga jewelry, mga kwarta. Pride of life, ang garbos kinabuhi. Gitintal siya sa lust of the flesh. Sige, gigutom man ka, imong nangandoy, imong unod. Himo ang tinapay ni. But ingon si Lord, man shall not live by bread alone. Mabuhi ang tao, dili sa tinapay lamang. So, patay na ang unod nga pangandoy. Sunod, lust of the eyes. Kailibgon sa mata. Gipatungtong siya dito sa habog nga dapit sa templo og niingon, nakita nimo? Ay di sa pinakahabog nga dapit. Ging na siya, nakita ba nimo ang tanang gingharian nindot no? Kana-tanan ako ihatag nimo. Kung mosimba ka na ako, ingon si Lord. Ang kasulatan nag-ingon, ang Diyos ay simbahon. So tanang kailibgon sa mata, dili ikatandi sa atong kalipay nga magsimbas Ginoo. Muna mo, hoy, ayog simbaron kay natay racket. Luuyan nimo. Imo nakitaan nga nakadawat tuod ka, pero one day makulangan ka inigabot sa panahon. Because those who are faithful in serving the Lord, matinud-anon nga nag-alagad sa Diyos, dili ug dili gyud sila makuwangan. Tested and proven na. I tell you the truth. Basing mo yung dato kinis pastor. Nawen, ingon ako, pastor, palit kag yuta. Katiyo sila dato si pastor kay, ano yung mga sakyanan ng gawas? Magabi daghang motor. Dili mo sila pamarking tanan. No? Sa mga magdudaan ng sakyanan na, kadoktor na nga sakyanan, 6 months nga walay andar-andar, niingon siya kuhaa o gamita o sa aron makasirculate ang gas, plus si Kizaya, na ay masakyan mi, kay kung sa multicab, kita kayo mi. Klase man mi sa buol. Nya, labasan. Naman ang gipagamit na. Si Mordecai, gipahulam ra sa hari o karwahe. Naabatay na angkon, wala. Ang pagkaon ra, atong kaunon sa adlaw. Sunod nga adlaw, isalibay dito. Di na naimuha. Nisabtan na to na? Nga kung maglakaw ka, ako ani. Pag alsan mo, uy, wala na ko'y ako. Ako ani. Nikalsan mo, di na ako. Watay ato sa pagtalikod na to, ibabaw sa yuta, watay madala. Munang himuon na to, ang pinakabahandi na to, ang Ginoo. Kung saan man nako, Lord. Labi na tong, no? Kana bang kadaghan na gipamatud-an sa Ginoo iyang mga milagro nga gamhanan siya mo provide pero sige ra kag kabalaka. Labi na tong bag-o pang nanganak, 5,500. Saan man ako ni akong anak ani ron na pa asawa nako. Usa ka bulan pa sigo ani. Ako na lang mong tug-anan kay arong di mo pasinyag. Ni dako lagi na siya. Pero daghang gamiton sa Ginoo. Lahi kayo bastag mga lagad kas Ginoo. Lahi kayo bastag budiritso gyud kag pagpakiglakaw sa Ginoo. Especially this time. Pero si Lord dato gamhanan ang atong Dios. Amen ba? Ang mahuman na ta. Di ta magkuan. Verse 11, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo mo banhaw, muhatag po kinabuhi na to. See that? The Spirit of God is our life giver. Wala na. Kung si po kakadlong, mabuhi pa baka niya akong mga anak, mabuhi baka kami, wala may trabaho. Ang Holy Spirit, muhatag kinabuhi. Ang Holy Spirit mo tandog ni mo, adto si kuan. Amen? Kamu ba? Ato ta sa Galatians. Mahuman na gyud ta.
Galatians chapter 5. Sa dugay nato nga pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Daghan pagyapong mga panahon nga wa ta na kasabot og ayo. Manang ato ning pamalandungon pag-ayo kay ano man sa atong kinabuhi duhara. Kalibutanon nga pagkinabuhi nga iya sa yawa or ang langit ng pagkinabuhi nga iya sa Holy Spirit. Sabta na to, verse 16. Kini ang akong ikasulti kaninyo paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi og ayaw tumana ang tawag sa mga tinguha sa lawas ng kaibog. So, kung sa may sundon, ang Holy Spirit, dili ang lawas ng kaibog. Nasabta na to? Kaya ang tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu Santo, o ang tinguha sa Espiritu, supak sa lawas ng kaibog, nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mao'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Mao ni akong gipasabot. Ano sa man ang balaod? Kami na-raise good me, nga gikan mig simbahan nga istrikto kay balaod. Nya kami tanan mga huwes, maghuhukom. Kay moingon mi nga kanang kasimbag Domingo, nagsimba na siyawa tanan. Kay mao man ay gitudlo. Mao may gitudlo. Unya ningon pagyud dinhi sa 19. Sayon kaayo pag ila ang buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pagpakigilawas, hugaw o hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga larawan, sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang. Ang anong mudangop ang pagkaaning na ay mga anting-anting, mga ingunana, nga kabalo namang kang gika sukan na sa Ginoo. Buot bang ipasabot, dili gamhanan ang Diyos nga makaayo nimo kay adto man kanila mudangop. So sila na imong ipaka-Diyos o dili na ang Diyos. Ningon pag yun makita usab kini sa pagdinumtanay. Pagpasaylo na ta. Amen? Ikay, nipasaylo naman ko, pastor. Pero sa panahon, sa una ragyog ka. Dili na pagpasaylo kay ang pagpasaylo hikalimtan ang mga maot nga mga nabuhat. Na pagbingkil-bingkil. O sa may hinungdan sa itong mga panagbingkil-bingkil, mga butang nga makita sa mata. Nga biyaan ra nato. Sunod, kasina. Kasina. Kapungot, kahakob, pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, di ba? Pagkapalahubog, na kane. Ayo. Pastor, dili man sala ng inom. Painit raman, lingaw-lingaw ra. Duha ang nahitabuan na, sukol ka sa sugo sa Diyos, plus, nahimo kang kapandulan. Niyon sa Mateo, hukta galingan ng liog sa libas dagat. Gawas kundi pa na sila magtotoo, pero ikaw magtotoo na, mao po'y gapoy imong buhaton na, bantay lang. Then, pagka mapatuyangon sa lawas nung kaibog, o uban pang mga butang asama ni ini. Paminaw ha, kay basig mo imong okay ra. Sultian ko kamo, pasidanan ko kamo, karon sama sa akong gihimo kaniadto nga ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Nganong nangadto man tag simbahan di man ta gustong mangadtog langit. Nga pa mga tao sa gawas gustong mangadtog langit pero di mangadtog simbahan. So pag-adtog langit di katuod anang simbahan. Nga mga tao, relihiyon, gusto relihiyon, pero di minaw pulong sa Ginoo. Apan ang Espiritu sa Dios naghatag sa gugma. Dinhi na. Tudluan ta niya sa paghigugma. Bisag dili ang ngayang higugmaon. Kalipay. Nalipay kog dako kay ikaw. Sawa pa'y COVID, magginaksanay, maglamanuhay. Ani, nalipay kog dako. Thank you na ka. Kay nagkauban na sabta, nalipay, pag anak kontraman. Kay ikaw, ani, Igsuon ko, kumusta ka na? Paglingit na na po. Di rin na po speakers. Pagkaanindot. Oh, nabatasan pa nato, no? Muingon ta sa ato mga muingon ta sa musulti ta og kalinaw sa sag-usa. At ipakita ang atong pananginig sa unay. Peace be with you. Katong imong kaaway adto
Nganong ka nang imong nasa imong tapad pagsimbang di mo kaila. Mao'y imong peace be with you. Katong kaaway nimo, katong nagdumot mo, pakig-uli. Di ba pag-abot sa simbahan, ayay, tuwa siya naglingkod sa tubangan. Lord, pasilua gyud. Tago na lang ka, or adto na lang kas gawas. Yanig uli, nakasimba. Maot ka ayo na. Nga naman, naabot kag simbahan, pero wa ka nakahalad og pagsimba sa Ginoo. Ay pagdumot, na kasina. So ang balang espiritu, naghatag siya sa gugma. Dunay kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo. Pailob! Aritas pailob. One day, i-share na ko ni. But para malakbitan na to ni kining gitawag og pailob. Kabsa nagpailob. Manalikod na, di na mo hulat, di na mo ampo, kay nakabsa nagpailob. Ningon ang Ginoo sa mga Israelites, inig-abot ninyo sa Kanaan, magsugod na mogtanom. Inig-ani ninyo anang tuiga ayaw kana. Timbunga. Pasagdai ang mga bunga, mga hulog ug mga lata sa yuta. Sunod tuig maor gyapon. Pasagdai mga bunga, mga lata, ikatulo ka tuig maor gyapon. Pasagdai ang mga bunga, mga dahon, mga hulog sa yuta, mga lata. Kaya ang purpose di ay mas mutambok ang yuta. Ug mas mulabong, ug mas munindot ang mga tanom. Then in ikaupat katuig niingon siya. Leviticus mabasa ni. Nga ang ikaupat katuig pwede na ninyong maani pero ayaw kauna. Dad-a ang tanan sa templo sa Dios kini mao ang halad makapahimuot sa Ginoo. Sa ikalima niingon si Lord. Sa ikalima muabot pag ikawalo katuig di mo kahurot sa pagkaon nga ani nga akong ihatag ninyo. Grabe no? Sa ikalima o sa ipaani. Upat katuig ni mong hinago pag-ayo pero nganong di pa man pwede. Pag-abot sa ikaupat pwede nang mo harvest pero dili para ni mo, para ni Lord. Pero pag-abot sa ikalima, grabe, 3, 4, 5 to 6 years nga kinananay sa harvest anang ikalima katuig, di mo kahurot. Magsapaw ang harvest. Munang importante kayo na ito, masabtan ng pailob. Di kay ditso-ditso ratagdas magkay gugma na ni. Oh my goodness, pailob. Kaya di madala gugma-gugma ni one day na natay mga anak, watay pakaon. Di madala ni gugma-gugma ni one day, nagabos panahon. Lisod kayo. Si Lord magplano nindot niya kita dili, ma-cooperate sa iyang plano. That is why maminaw ta sa atong mga ginikanan. Kay sila doon na itaas kayong kasinatian nga kung ilang itudlo ka na to, magluwas na to, gikan sa makalilisang nga kaugmaon. Mga batanon, mga anak, minaw, gitas atong mga ginikanan. Daka mo especially mga ginikanan, palihog lang. Pag naay problema sa anak or naay problema sa panimalay, sultis, pastor. Naman to'y Holy Spirit, si pastor, tuluan na to's Ginoo. Ingnan na to's Ginoo. Sugilon ba? Istorya, pamilya man taan eh. Anak man ka sa Lord. Anak man ka nako. Mga anak di man na magtago-tago og sekreto sa ilang amahan. So naay pailob. Sunod kaluoy. Makamaon na kang maluoy. Munang gingon la buhat sa kaluoy. Grabe ning tao no? Literal nga pagsabot. Nga kumubuhat kas kaluoy, kaluyan po kas Ginoo. Munang ilang gibutang ang mga makalilimos sa atubangan sa simbahan. Nga before mo sulod mo hatag ko sa Lord, nakahatag ko ha, daw hatag akong magsimba. Sukad pa na sa una, sa time pa ni Jesus. Maunang si John o si Santiago, si John o si Peter, sa Book of Acts, dunay bakol, chapter 12, dunay mga bakol. O dunay bakol, ana, sa ganghaan sa templo, unya na nga yung kwarta. Kaya nag-expect ang bakol nga tagaan ko, ano usan ni musulod. Pero yung Pedro ni Juan, wa mi kwarta, wa mi ulawan. Unsay naa na mo ang mga ihatag nimo. Unsa may naa nila? Ang gahom sa Holy Spirit. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, tindog. Kay gunitan, di lagi ko makatindog, sukat sa kong pagkatawo. Tindog! Sige, ginuitan nila o gipatindog.
Kitang mga amahan o ginahan, ang atong mga anak, bakul pa ang ilang kaugmaon, pinaagi sa atong tabang, pinaagi sa balang espiritu mugiya na to, ato silang alalayang makatindog sa ilang kaugmaon. Kay one day mga profesional na unya na sila, panahon na pong kita na mo hinay-hinay, sila na po niya mo pabarog sa ato. Si Lord na prinsipyo. Atong prinsipyo, atong sundon, na mga laglag yun na mga igsoon. Then, last verse nga ko i-share. Ephesians. Ephesians chapter 4 verse 30. Ayaw ninyo pagula. Ayaw pasuba ang Espiritu Santo sa Diyos. Kaya ang Espiritu mao ang patik, ang tatak, ang silyo. Sa Diyos, diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Diyos. Klaro ba? Amen? Ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Diyos, kaya ang Espiritu Santo mao ang patik sa Diyos, diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Diyos. Ari sa ko atanaw kay magtapos na ta. Muna ang trabaho sa Holy Spirit. Namoy mga yuta dinhi, kalagmitan sa mga yuta dinhi, tax declaration lang. Kinahanglan pa na siyang applyan og title. So ang titulo nakapangalan diha, kinsay tag-iyas yuta. Nakapangalan diha, amen? Naa dito sa titulo, nakabutang dito ang pangalan. Kini nga property, gipanag-iya, 200 square meter. Gipanag-iya ni Conchita Sulihon. Muna'y naas titulo. Karon ang kunon na ni Mambere, ang kunon sa Alturas, ang kunon sa Pikero, ang kunon sa Balihon, sa Prito, isda nga Prito, Balihon. Ang kuno na siya ni bisan kinsa. Si NC mo ingon. Padaplin mo diha. Kay ang titulo nakapangalan nako. Ikaw ug ako ang kunon kag bisan unsang simbahan. Ikaw ug ako ang kunon kas mga tawo. Ikaw ug ako ang kunon sa yawa. Mo ingon ang yawa ako ani kay tanawa nakasala kani. But pagtanaw sa kasulatan, ang balaang Espiritu, maong titulo, naa sa sulod nimo, nakapangalan ni Jesus Christ, kay gipalit ka sa dugo ni Jesus dito sa cross. Munang wa ko'y labot o kinsay mo angkon-angkon. Muingon na siyang ay nagsangyaw ni among mga anak, pastor, kay naa nami amo ang relihiyon, naa nami among simbahan. Wa ko'y labot. Angkon-angkonon ninyo ang mga kinabuhi. Kay kini mga kinabuhi, pinalit ni Kristo sa iyang dugo, kung wala ni titulo, nga mao ang balang Espiritu, dili ni, gipanag-iyas Ginoo. Pero kung naaani ang titulo sa balang Espiritu, nga mao ang balang Espiritu, bisan pag-asa ninyo ni, angkon-angkonon ninyo ni, iya ni sa Diyos, og muduol gyud maminaw sa pulong sa Diyos. Muna niingon siyang ayog pasuba. Kay ang pagpasubo sa balang Espiritu, daw sama lang gigisi nimo ang titulo o gipahimuan nimo laing titulo, gipangalan nimo sa lain. Imbis nga imuha unta. Remember this sa Bible. Si Saul tungod kay di naman gyud siya motuos Ginoo, nidangop na gani siya sa mga tambalan. Gibiyaan siya sa Espiritu sa Dios. Kay gipasubo niya ang Espiritu sa Dios. Listen to this, dunay tulo ka butang nga atong makatunan ani. Ang trabaho sa balang Espiritu mao nga motuo kita. Siya mo'y maghimo sa tanang paagi nga motuo ta niya. Ikaduha, mohigugma ta sa Ginoo. Og ang ikatulo, mao nga motuman kita sa iyang mga sugo. Kung wala ning tulo sa atong kinabuhi, pangutan-a imong kaugalingon kung ang Holy Spirit ba naa sa sulod nimo or ikaw ra gihapoy naghari-hari sa imong kaugalingon. Remember this. Kung wala ang Holy Spirit sa kinabuhi, wala tayo mahimo. Tungod kay sa
gawas sa laing mga nasod mga igsoon, uso kay ning human trafficking. Mga estudyante naglakaw sa kalsada, kung lalaki, karga nila sa sakyanan, kay kuhaan og mga kidney, mga ibaligya. Ilabay ra ang lawas. Then kung mga babae, mga estudyante maglakaw sa kalsada, ilang pick-upon, o niya ibaligya nila himuong prostitute. Kato si Wilson nga dinhi nagtestimony last Wednesday. Ningon siya sa ako, pastor. Ingon ako mga kauban ila kong bunyagan. Sa man ang bunyag? Manaog ang mga same food ni Hayden. Manirado sila og kwarto ngano manaman ang pulong sa Dios. Nag-sacrifice na gud gani ka para sa imong pamilya, magpakasala pa jud ka. So kung di ka makapakisama, labi nag-lower ang imong rangko, ilabay ka sa dagat. Paributan ka sa freezer nga buhi or chap-chapon ka. So inon siya, kuha atong kanito. Oy, pumatong. Pumatong ang apelyido to. Kuha atong beer pabugnawa. Di ka mo buhat. Kristohanon man siya. Kuha niya. Butang nito. Sulod sa kwarto, headset, manglak. Kaya kundili. Pugsun ka nila. Nya di ka makisama, labay ka. Mo ni gibuhat ni Hayden. Nya karon bawal maning mga babaeng manaka sa barko. Pagdunggo sa Indonesia. Ingnon ang kapitan sa sa Indonesian Authority, sa Coast Guard. Pag di nimo pasakon among mga babaye, di nakagikan ng imong barko. So why mahimo ang kapitan bisag COVID pa? Ingon si Wilson, bahala mo diha. Ang Ginoo mo'y naghatag na ko ani. Sige, panganaog po. Sa atong nga kinabuhi mga igsoon, kung wala ang Holy Spirit, di ta mo daog sa mga tentasyon. Dali kay tang mapukan. Unsay rason kay sige nato siyang gipasubo, ikaduha, di ta mo sunod niya. Kay nga ato rang kaugalingon kanunay ang atong sundon. Na unsa may mensahe ni Lord karong adlaw, gusto ni Lord nga mahibaw-an niya. Nimo ang trabaho sa iyang balang espiritu nga naa sa imong kinabuhi. Number 1, siya mo'y nag-secure sa imong kaluwasan. Siya ang titulong inigbalik sa Diyos, sa anak. Makitaan kaniya nga naa ang balang espiritu, iya kang katawhan. Romans chapter 8, ang walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Way paki, unsang kang sibana, kagwa kay Holy Spirit. Number 2, siya maoy hinungdan nga dunay kahimuan ang mga imposible manghitabo tungod kay naa ang balaang espiritu. And number 3, siya maoy magtudlo kanimo sa imong pagpadayon sa pagkinabuhi ginamit ang mga pulong sa Dios. Tulo ka mga butang usab nga maoy hinungdan nga malayo ka ug di ka motubo. Estudyante sa mga estudyante kahibaw sila. Katong giingon ka ganina. Lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Ang garbo, ang kahakog sa unod ng mga butang, o ang kailibgon sa mata, mao ni hinungdang mo palayo nimo diha sa Ginoo. Di na nimo mabati ang presensya sa balang espiritu. Hinaut na nasabtan nato ang mensahe ni ining maong adlaw mga igsoon. Manindog ta, shall we close our eyes and bow our heads? Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your word today. Salamat, Ginoo, nga ikaw nagatudlo ka namo, O Dios, nga ang imong balang espiritu. Mao ang pinakagikinahanglan namo samtang kami nagapadayon sa pagkinabuhi. Lord, tabangi kami nga makagawas kami sa mga butang nga nag-ulipon kanamo aron hingpit kami nga makasunod sa mando sa imong balang espiritu. Ang imong balang espiritu, Ginoo, maoy maghatag kanamo sa kaalam
Gani sa pagpadala nimo sa imong mga tinunan ningong kang ayaw kahadlok, kung taralon kamo kaya nga akong balang espiritu maghatag kaninyo sa kaalam unsaon ninyo pagtubag. Father God, ang Espiritu sa kamatuuran, O Lord, magapuyo sa among mga kinabuhi, magapuyo ani nga ministry. Unsa may mga milagro Ginoo nga manghitabo sa among mga kinabuhi, Lord. Unsa may mga kahimuan, kung ang imong balang Espiritu dili makiguban kanamo. Tabangi kami, O Dios, nga mahimo kami nga matinuohon diha kanimo, ug mahimo kami, O Dios, nga mahigugma kanimo ug mubuhat sa unsay imong mga kasuguan. Father God, ayaw himua, Lord, nga makasala kami sa sala nga di na mapasaylo o kana mao ang pagkadili matinuuhon kanimo. Lord, himua kami nga sensitive sa trabaho, sa tandog sa balaang Espiritu Amahan nga di na may makinabuhi, Lord, nga ang tawag sa unod mao'y among ginagukod kanunay, nga ang gikinahanglan Ginoo sa gikailibgon sa mata mao'y among gustong panganduyon ug dili ang tawag Ginoo sa among mga garbo. Dubangi kami nga mapaibsubsahanon sa kanunay Amahan namo nga langit no. Dabangi kami, O Diyos, na magmapainubsahanon kanunay mosunod kanimo sa bisan unsang paagiha, bisan unsay mahitabo. Puna sa imong pagpamuhat pinaagi sa imong balang Espiritu kini nga simbahan, tanan nga mga batan-on dinhi, tanan nga mga ginikanan, tanan nga mga panimalay, tanan nga mga kabataan. Lord, kung wala ang imong balang Espiritu, para asa man kami. Ingon ka nga ang imong balang Espiritu maoy titulo nga ilhanan nga sa imong pagbalik, apilmi sa imong katawhan nga luwason. So Lord, ibutang ang imong pagka-Diyos pinaagi sa balang Espiritu sa kada usa ka mga kinabuhi, kay para asa man, Lord, nga moabot mi og simbahan pero dili ang imong balang Espiritu ug dili ikaw ang nanag-iya kanamo. Lord, wala migi pa nag-iya sa tawo, wala migi pa nag-iya sa relihiyon. Bisan ang among pangalan o ang among apelyido, wala na nag-iya namo. Kaya ang nanag-iya namo, ikaw, O Diyos, pinaagi sa imong balang Espiritu, gibayaran mi sa imong dugo, Lord Jesus, dito sa cross. Busan na tituluhan kami sa imong balang Espiritu, Ginoo. Gipalit na minimo. Gikan sa kaulipnan sa sala, gikan sa gahom sa kangit-ngit, gipalit na minimo. So let your Holy Spirit dwell in us richly, Lord. Jesus. Igsuon tinguhaan nga mo lambo ka, mo tubo ka, mas makaila pa ka sa Ginoo. Kay basin unya makitaan ra nimo ang imong kaugalingon, imong hunahuna kasing-kasing nga naa lang nakafocus sa mga butang nga kalibutanon or naa sa tawo. Nalimot na ka nga ang atong kinabuhi matapos. Yes, Lord Jesus. Hinumdumi ang iyang mga mensahe nga imong nadungog karon. When the Holy Spirit dwells in you, when the Holy Spirit comes upon you, you will receive power. Doon na kay gahom. Padlasa na nga balatian. Palayasa na nga balatian. Palayasa na nga kawaladon. Palayasa na nga mga oppression. Gahom sa kangit-ngit. In the name of Jesus. And by the power of your word, Lord Jesus, ang imong balaang Espiritu mamuhat sa among mga kinabuhi sa pagtangtam sa gahom sa kangit-ngit nga nakagapos ka namo. Espiritu sa kapobrehon, mulayas ka in the name of Jesus. Ang kadato sa langit nun nga man mangitabo sa imong mga anak, O Diyos. Espiritu nga naghatag og balatian in the name of Jesus. Amo kang gihingilan ining maong adlaw.
sa pangalan ni Ginoong Hesus. Wala kay luna, wala kay dapit, kining alawas ug kining nga mga kinabuhi pinalit sa dugo ug natituluhan sa balaang espiritu ug gipanag-iya sa Dios. Busa ikaw gahom sa kangitngit, espiritu sa kaaway nga nag-ulipon, layas sa ngalan ni Ginoong Hesus. Wala kay luna nga mangguba sa among pamilya. Nasakpan na namo ang imong plano, ang pagkawat, paglaglag ug ang pagpatay. Wala kay mabuhat kay gipanag-iya sa Dios kini nga mga kinabuhi ug ang among mga pamilya pinaagi sa balaang espiritu. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Savior, He can move mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus, glory to the Father. Glory to the Son and glory to the Holy Spirit. Thank you, Father God. Salamat, Ginoo. Magkinaunsa ang among kinabuhi, among mga partner, ang among mga anak. Di mi mahadlok, kay di mi kami na nag-iya. But pinalit mi sa imong dugo o gisiliuhan mi sa imong balang espiritu. Open the deaf ears, O Lord, that we may hear, O God, the counsel of your Holy Spirit. And thank you, Lord, nga ang tanan mong lakang giniyahan sa imong balang espiritu, pinaagis ka matuoran. And thank you, Lord, nga sa imong pagbalik, Ginoo, imo ming madala. Salamat, Lord, nga ang yawa, ang gahom sa kangitngit, dili makatandog sa among mga kinabuhig, sa among mga pamilya. Tungod kay kami gipanag-iya sa makagagahom nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Thank you, Lord God. O karon ang gugma sa Dios nga Amahan, ang pagkamatarong, ang kamatuuran, ug ang grasya sa bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus, ug ang padayon nga silyo sa balang espiritu, ang pagtudlo sa balang espiritu, ang pagpanghimog milagro sa balang espiritu, ang panaghiusa, maangkon natong tanan. Pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Kanimo, Amahan, gibalik namo ang tanang dungog, himaya, pagsimba, pagdaig, pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. And everybody says, Amen, Amen,